Gimando ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang pagpatangtang sa gipangtukod nga mga poste sa suga nga nahimong kontrobersyal tungod sa pagkabutang niini tunga-tunga sa lane sa Osmeña Boulevard paingon sa Plaza Independencia. Saysay ni Garcia nga delikado kini dili lamang sa mga motorista, lakip na mga pedestrian. I have already instructed them not to continue putting more of those street lamps that are put in the middle of the road. I have to order them ayaw na lang sa ibutang o itangtang ang katong nabutang. Ang pagtaod sa maong mga light post subay sa link to the port nga konsepto sa Cebu Bus Rapid Transit Project nga tuyong mo pedestrianize sa kadalanan sa dakbayan. Una nang gisulti ni Engineer Norvin Impong, project manager sa CBRT, nga doon na pagtugot ang link to the port gikan ni Garcia. Apan giklaro ni Garcia nga dili lamang gikan kaniya ang pag-aprobar o kinahanglan sab nga dunay pagtugot gikan sa City Council, Department of Engineering and Public Works, OBO ug uban pa. And all other concerned agencies, building official, etc. for the proper permits and documentation. Kay dili ta ganahanan ang situation nga musod lang sila dili na sila mukuha sa necessary permits. Dugang sa acting mayor nga dili makadugang sa problema sa traffic ang pag-convert ngadto sa one-lane matag direksyon sa dalan gikan sa Osmeña Boulevard paingon sa P. Del Rosario. Sanglit ibalhin na sa laing ruta ang mga pampublikong sakyanan nga kasagaran moagi sa maong dalan. Pagpasira na to sa lane, magbutang na matag bike lane. Nya mas wide naman ang atong pedestrian lane. So we are going to encourage more of walking, pedestrianization. At the same time, more of an environmentally friendly vehicle that will bring us from one destination to the other, which is a bike. Kini si Quennie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.